May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Adlaw karon nga Huwebes sulod sa Domingo human sa Pentecostes. Mga igsoon, ang ebanghelyo na atong paggabasahon o pamanandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus kuyog sa iyang mga tinun-an miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemane ug miingon siya kanila, "Paglingkod kamo dinhi samtang wadto ako didto og magampo." Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak nga ni Zebedeo ug mibati siya dakong kaguol ug kahingawa. Miingon siya kanila, "Hilabihan ang akong kasubo nga daw mamatay ako. Pabilin kamo dinhi ug pagtukaw uban kanako." Ug milakaw siya sa unahan ug mihapa sa yuta ug nagampo nga nag-ingon, "Amahan ko, kung mahimo kuhaa ka nako kining kupa. Apan dili ang akong pagbuot mao'y matuman kun dili ang imo." Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug nakaplagan sila nga nangatulog ug siya miingon kang Pedro, "Nganuman kamong tulo wala man magtukaw uban kanako bisan usa lang ka oras. Pagtukaw kamo og pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas." Og mibiya si Jesus pag-usab og nag-ampo, "Amahan ko, kung imong gayong ipainom kanako ang kining kupa, matuman ang imong pagbuot." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mag-igsoon ko na ni Kristo karon Mayo 28, 2026 adlang Huwebes. Karon natong gisaulog ang feast of our Lord Jesus Christ, the Eternal High Priest. Mga igsoon, nasayod kita nga kitang tanan nakaambit sa pagapari ni Kristo diha sa bunyag. Si Kristo isip mao ang pinadala sa amahan. Adunay certain purpose and meaning and mission na kailangan niyang i-fulfill and to save us from the slavery of sin. Ug sa pagluwas ni Jesus kanato, dili lalim, dili inana kadali ang iyang mayaguman nga makasinati siya og kasakitan, pagpanglutos, pain, passion, suffering, and even death. As part of his human nature, ingon yun tang kung mahimo, ilikay kaniya, ilayo kaniya ang maong kasakitan. Kay makaingon magubutang hindi ba lalim, makasinati o kanang kasakitan aning kinabuya. Di ba lalim nga maka-feel ka og pain and suffering. Kitang mga tao, gitudluan kita to experience comfort, convenient, and pleasure. Mao na ang gipangita sa lawas. Mao na ang gipangita sa usa ka ordinaryong tao. Pero si Jesus, kay part man pud niya ang human nature, naapod na siya nga desire. Pero, mao bitaw na nga ang iyang humanity, ang iyang divinity, kana bitawng ma-feel niya ang pain, ma-feel niya ang pleasure, ma-feel niya ang human experience, pero ang iyang will, ang iyang pagkamasinubtanon, ang iyang mga desisyon sa kinabuhi, always anchored and aligned to the will and mind of God. Mao ni nakalahi na Jesus. Mao na nga he never commit any stain of sin and never siya nakahimo og kanang salaod nga tungod sa iyang tawhanong pagbuot. Okay? Nakaangla man ang iyang mga desisyon ug lakang ngadto sa langit ng Amahan. So, mga igsoon ko na ni Kristo, bisan pa og naay mga tawhanong pagbati sa Jesus, nga likayan niya ang maong mga kasakitan, but in the end, mupatigbabaw gyapon ang kabubuton sa Amahan. Mao na nga diha sa atong ebanghelyo karon,
mihangyo siya sa amahan nga kung mahimo kuha ka ning kupa pandili ang akong pagbuot mo'y matuman kundili ang imo. Nangamuyo siya, nangaliupo siya kung pwede. Pero at the end, iya gyapon giingon nga mahitabo gyapon ang kabubuton sa amahan. Nindot kay siya nga pahinumdum ka nato mga igsoon. Sa kinabuhi nato, muhangyo kita sa Dios kung unsa ang gusto natong mahitabo sa atong kinabuhi. Pero in the end, bisan pa og kabaluta nga mao ni ang kabubuton sa Ginoo, ato ang gyapong gusto mao yung natuman. Mao na nga this priestly prayer of Jesus somehow a perfect reminder nga bisan pag naatay mga personal nga gusto o kanang plano sa kinabuhi, dapat kita kabalo mo pa ilalom gyapon sa kabubuton sa Ginoo. We need to die our own plan and desires in life. Kailangan natong patyo natong mga kaugalingong gusto aron ang gusto sa Ginoo, ang plano sa Ginoo maoy mo patigbabaw og mabuhi. And dili na inana kadali mga igsoon. Kay nganuman, kay kailangan man nimo patyo ng imong kaugalingong plano aron ang plano sa Dios maoy mabuhi og matuman. Sa kinabuhi biya nato, kani bitawng dying oneself, self-denial, self-discipline, usahay kung naa na ta sa power and authority, naa na ta sa katungdanan, gusto biya nato, if possible, kung unsay dali, unsay mo komportable, mao gyud atong buhaton. We use all means and ways and unsa man ang ato ang mga pwedeng magamit diya aron lamang nga mupatigbabaw kung unsa ang ato ang mga personal nga gusto o plano. Samot na kung ang katugbang niya na nga plano o mga panghitabo dili-dali. Dako ba na siya nga temptasyon sa tuwa mga igsoon, no? Samot na kung kita na naa sa katungdanan. Kay nga naman, kay ang ato man yung pilion kung unsa ang dali, kung unsa ang pabor ka nato o unsa ang konbinyente. Katubya, pabor na ba ito ni Jesus? Kay nga naman, kay pwede ba yung ninyo buhaton, likayan ang mga kasakitan na pwede niyang mahiaguman? Pwede ba yung niyang likayan kung unsa ang mga pwedeng ipabuhat sa amahan? Kay he has also the freedom and free will. But in the end, ihay naging gipaklaro nga ang kabubuton niya pun sa amahan mo ay matuman. Inana ang tata mga igsoon. Sa kinabuhi nato, bisan pa og adunay kitay freedom and free will, dili nato na siya abusuhon nga makaingon kita nga puminti lang ta ingon sa pagkat ako'y tao lamang, nga madala gid ta sa mga temptasyon, madala gid ta sa mga litag sa demonyo, mahulog gid ta sa ato ang slippery slope of our fallen nature. Si Jesus gitindal man pod. Si Jesus gitagaan pug tsansa nga likayan niya ang kupa nga ipainom diha sa amahan. Ang kupa means referring to the mission lagi, referring to the will of God nga mao ang pagluwas kanato, which is not that easy. It also entails sacrifice and even pain and death. Mao na nga pwede unta na siya na mo-decline si Jesus ana, pero mao lagi na nga ang kabuton lagi sa amahan mo ay iyahang gi tagaan og kanang higayon nga mao'y matuman og mahitabo kaysa iyang kagulingong gusto. It's the first point that we need to reflect in our gospel today. Second point, my dear brothers and sisters in Christ. For the second time, may balik si Jesus ngadto sa iyang mga may balik siya nga maghangion niya nga iyang mga tinun-an nga magampo uban kaniya, magtukaw. Pero
sila nangatulog. Patog ningon siya nga andam ang spirito apan luya ang lawas. Mga igsoon, even Jesus Christ naninguha siya nga kana bitawng ang ato ang mga desire to follow our Lord dili siya enough nga mo rely lang ta sa to ang kaugalingong kapasidad kundi magampo gid ta seryosohon gid nato ang pagpangaliupo ngadto sa amahan nga tagaan tag igong kusog kadasig ug kalig-on nga tubangon nato ang mga pagsulay na atong mahiaguman aron lamang nga kita musagubang sa misyon na iyang gihatag kanato. Mao na kung gusto gid ta nga ma-fulfill nato ang misyon na gihatag sa Ginoo kanato, dili magsigoy lang og kanang katulog, magpatulog-tulog sa pansitan, kundi ubanan gyud nato kanunay og pag-ampo. Kay ngano man, kay ang tawo manggod nga dili kabalo mo ampo, mura siya og naghimo lang og kanang usa ka butang nga maayo pero walay kutay, walay koneksyon ngadto sa naghatag og blueprint sa iyang mga plano. So, sa ato ang pag-fulfill nato sa maong misyon, kaning ato ang misyon na gibuhat, dili ni nagikan sa tuang kaugalingong plano, kundi kita la ang nag-execute sa maong plano kung unsa ang gusto ipabuhat kanato. Mao na nga we always refer to the perfect architect, to the perfect engineer sa maong plano. Mao na kita mga foreman lang dili ta magbut-buot. Perminti gyud ta mo sangguni dadto sa engineer mao'y naghimo sa plano. Perminti gyud ta mo refer kadto sa architect kung unsa ang ilahang mga disenyo sa maong plano. Mao na nga kita na mga murag piniyalan lamang sa maong mga misyon na gihimuan ning kalibutan mao na nga dili ta magbutbuot sa ato ang mga gusto. Mananghid gyud ta kung insakto ba ni sa ato ang according to the plan. Kabalo man ta kaning ako naman ko'y gamayng background na no kay nang na-expose man ta sa infrastructure. Ang mga foreman kabalo na sila kung unsa na ang ilang buhaton, kabalo na sila nga mao ni ibutang diri, mao ni ang angay diri. Pero you know what? Ang in the end, before gyapon na nila ibutang ang unsa kadako ang kabilya, unsa porma diha nga design, panangid gyapon yun na sila sa architect nga mao'y nag-design o sa engineer nga mao'y naghatag og kanang plano sa unsa kalig-on na ang ilahang gihimo. Sa to pa di ay sama pud kita ang mga tao nga bisan pa og kabalo na ta sa unsay angay natong buhaton, kabalo na ta we have already the intellect and will kung unsa ang atong gustong buhaton, dili gid ta magbuot-buot gyapon sa kinabuhi. Mananghid gyapon ta, mo refer gyapon ta, mo konsulta gyapon ta og dabaw sa tanan musunod gyapon yun ta bisan pag natay kagalingon ng mga desisyon. Usahay ang mga purman, mingon siya, pwede ra manggod inani god kay ligon naman nani nana. Moingon gina di na dili. Dungagi na, may nusi na, ana. Wagi mabuhat ang purman, kung dili. Unsa ingon sa engineer, mao gyud mo'y matuman. So mao na mga igsoon sa kinabuhi gyud nato no. Bisan pa og kabalo na ta kung unsay angay buhaton. Kabalo na ta sa posible natong buhaton. But in the end, mananghid di pud sa Ginoo, Lord. Unsa gyud ang angay, Lord? Kabalo na ako yung mga options sa kinabuhi. Na ako yung mga lakang sa kinabuhi. Asa man niini ang angay na kong buhaton. Inana mga igsoon. So mao na nga dili pwede di ay nga sa tuang pag buhat og maayo aning kalibutan nagbuhat lang kita nga wala tay ampo-ampo. Ang ampo is referring to our connectivity to the Lord nga mo'y atong pananghiran, mo'y ato ang sa Tagalog pa sumangguni aron ang ato ang mga lakang desisyon og mga gipanghimo aning kalibutan subay gayud kung unsa ang blueprint nga plano sa Ginoo
na gusto niyang ipabuhat kanato. A certain mission and task that we need to fulfill. Third point, my dear brothers and sisters in Christ. Bibiya si Jesus mag-usab o nag-ampo, amahan ko kung imo gayong ipainom ka nako kining kupa, matuman ang imong pagbuot. In the end, pakaingon ta, gabisan pa o kanang naatay mga desisyon na ginunda sa kinabuhi. Nanabitaw mga nanabitaw convinced na gyud ta ba sa ato ang plano na ginunta. Pero in the end, ang kabubuton gyud ta samahan gyapon may matuman. Mga igsuon, usahay biya sa tong kinabuhi. Parang napigid tay pagkamatinumanon. Naibagid tay pagkagahi og ulo. Usahay, naagid tay kanabitang magtuman gyud ta ba sa tong gusto. Ako kinumdum gyud ko sa una gyud bata pa ko kanang dili ko pakuyugon. Kanang mamaligya mi og kanang bulad adto mi sa mga laing mga municipality, adto mi sa mga bukid-bukid sa Buanga del Sur. Dili jud ko pakuyugon kay wala lagi high risk, delikado ang mga lugar. Pero gusto jud ko mukuyog ba? Gusto jud ko makaadto ang mga lugar. Ang punto na kung mga igsuon, karabi taong sa ato ang pagkamatinumanon usahay sa ato ang mga gusto. Usahay, makaingon biya ta nga nahitabo na lang ang maong paghitabo, dili tungod kay kagustuhan sa Ginoo. Kung dili, namugos man tang mga tao. Sa kinabuhi biya nato, usahay, dili ba na siya angay mahitabo. Pero usahay manggod, kabalo na ka nga unsa tay dapat, pero gibuhat man nimong the other way around, mo to nga lahi mo nahitabo sa imong kinabuhi. Bis mo na yung ta mahitabo, lahi na noon ang moy ang resulta. Usahay, mayon tag mablame pag yun nato usahay ang Ginoo. Mo bitaw na nga kung kabantay mo sa ato ang mga trahedya karon, mga kalamidad karon, dili man ni siya kabubuton sa Ginoo. Aduna may mga kalamidad, aduna may mga trahedya nga nahitabo tungod ang tao nagbuot-buot sa iyang gusto. Imbis nga mo ni angay buhaton, wala man niya buhata. Mao to nga naanay consequences. Kana bitong epekto sa iyang mali nga desisyon, naapektuhan ang laing tao. No, kana bitong ako na ako'y responsibilidad na wala na akong gibuhat, dili ra ako mo'y napiktuhan. Daghang tao ang napiktuhan. Mo bininitabo sa tuang nasod karon. Usa ka tawo, pipila ka mga tao ang nangurakot, pipila ka mga tao lang ang naka-enjoy sa maong kwarta, pero daghang tao ang mga nag-antos o nagsakripisyo. Kay ngano man, kabalugod siya nga dili mao, kabalugod siya nga sayop ang iyang gibuhat, pero mas gituman man niya ang iyang personal desire. Kay napon siya kung ganang rason para sa iyang kaugalingon, para sa iyang pamilya, para sa iyang mga personal pod nga plano sa kinabuhi. Moto nga nagtuo siya nga siya ra ang nakasala, siya ra ang nakabuhat ani nga matawag nato nga sayop, pero wa siya kabantay nga daghan day ang naapektuhan og nag-antos sa sayop nga desisyon, sa sayop nga lakang. Mo na nga bantayanan binato mga igsuon, no? Kani atong mga ginagmay mga sayop o sa mga pagbuot-buot sa kinabuhi, nagtuo ta kita ray nag-antos sa consequences na abya po'y laing tao nga naapektuhan sa sayop na to nga desisyon sa kinabuhi. Hinaut pa unta nga sa ato ang ginagmay mga sayop, mintas na pa'y panahon, tuliro nato, tarungon nato, i-realign nato, i-recorrect nato. Kay nga naman, kay before it's too late, kasi magmahay ta, na makaingon ta in the end, paninglan ta sa Ginoo, tungod sa imuhang gamay nga sayop sa kinabuhi, sa imong gamay nga wrong decision sa kinabuhi, dako kayo og naapektuhan.
Mura bitaw kung ikaw mechanic ka sa eroplano, imbis na imo i-check og tarong ang ligid, i-check nimo og tarong ang engine, pero nagpabaya ka, mm, kay tungod wala ka gisuldo ang tarong sa kumpanya, mao to nga naa kay mga negligence sa imong duty and responsibility, nahitabo ang usa ka aksidente, mayon dayon nga ano gitugutan man na sa Ginoo, ngano man nga sa mo niyang Ginoo wala man nagpuan nga na may mga trahedya nga panghitabo, dili na trahedya nga gitugot sa Ginoo, kundi tungod po na sa kababayaan natong mga tao. Daghan ba kay mga example mga igsoon nga sayop sa usa, kapalpakan sa usa, naangin ang tanan. Pag buhat og usa ka building, daghan kay nato makita diya tungod kay substandard ang mga gipanghimo, pagpangurakot sa usa, daghan kay og mga kabus ang gipanggutom, gipanguhaw, wala nakadawat sa insaktong serbisyo kaya sa ilang health, sa ilang insurance. Imbis unta nga daghan ang mag-enjoy sa maong serbisyo pero usara ang nag-enjoy niini tungod sa iyang pagka sayop nga desisyon o mga gusto sa kinabuhi. Mga igsoon, bakat unta sa pagkapari ni Jesus nga ang iyang desisyon sa kinabuhi wala siya naghimog desisyon nga nakasentro lang sa iyang kaugalingon, kundi iyang desisyon always other-centered mentality. According to Pope John Paul, ang atong pagkapari, it should be an other-centered nga pangunahuna. Dili bitaw ta ingon nga issue-centered, dili ta ingon kanang cosmos-centered, dili ta kanang anthropos-centered nga kita mo'y sentro, kundi ang sentro sa ato ang pagpangalagad, sentro na to sa ato ang mentalidad. How can we help others? How can we give the welfare and benefits ngadto sa uban? Dili lang kita mo'y sentro, kundi ang uban mo'y ato ang pangunahuna. Kung inana magud ang pangunahuna sa matag usa, we always think other people, then our other people also think about us. So, what a beautiful world nga nindot kay puy-an nga ang sentro sa matag usa dili siyang kaugalingon kundi para sa matag usa. So ma-feel nato ang love, concern and affection sa mga tao bisag wala ta nailhan o wala nato sila personally nga nakaila, kay mabati man nato ang ilhang concern dili lang para sa kaugalingon kundi para sa uban. Mga igsoon din nagkuto bayo kamo kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong gaplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya, og timpo sa tingbunga muhatag siya maayong mga bunga. Hinaut pa unta na kining tanan natong nidungog ug gipamalandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan. Nga mao'y magdala kanato sa tong gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Mga igsoon, karong Mayo 30, tabangin ninyo ako og ampo nga ako unta makanunayon nga mahimong other-centered minister. Tanan na kong mga desisyon og lakang nga makasentro kanunay para usay benepisyo para sa uban. Dili man dalim na inana ang pangunahuna pero mao na atong paningamutan. As I celebrate my 5th year priestly ordination anniversary, ako unta mahimong sa kapari nga ang concern nako is to render service for the other people, to render service genuinely and sincerely for the people of God. Kana unta ang akong ma-embrace nga na ora ang kana bitawng mentalidad o pangunahuna nga kini akong gibuhat dili ni para sa for my own welfare and benefits kundi for the greater glory of God and for the people of God. Tabangi ako ninyo nga sa ako ang pagkapari, I persevere and endure, not for my own, kundi for the salus animarum, for the salvation of souls of other people. Aninawat pa unta, na kining tanan natong ipangbuhat sa kinabuhi,
para ni sa kaluwasan sa kalag sa uban o para sa tanan. Mga igsoon, ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga kaigsuonan nga naminaw karon. Belated happy birthday, may lumakad og sa ato ang mga friends diya sa Mercury Drug, GP Rizal, Katadman Branch o diri sa main branch. O sa tanan natong mga kaigsuonan usab nga na sa ilang mga tasatag sa mga panimalay nga naminaw karon, daghang salamat sa inyong pag-ampo o sa inyong mga suporta kanunay kanako nga kanunay kamong naminaw daw o nakat-on uban ni Father Eman, uban ni Father ni Archbishop Martin, mga kauban nato nga naghatag din pamalandong. Yan po mininyo for our sa enlightenment ug kadasig sa paghatag pamalandong adlaw-adlaw. Ug sa tanan natong mga friends and benefactors and sa tanan natong mga igsuon diha sa naminaw karon, daghang salamat sa inyong suporta kanunay. Igsuon ug man usab ubad sa pangama sa itong mahal nga Birhen Maria nga atong gitawag dinhi sa misa misno ng Birhen sa Kuta. Ang Dios unta baga panalangin kanato sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. God bless.